During our honeymoon papardi, nakurat kay ko sa kumbana kay grabe kay ka-agresibo. Grabe man mo exhibition papardi, dili na ko kaya. Ug napagyoy higayon nga yan ang awaton ng iyang makita sa mga video. Sobra na nalabihan na undangon na ang pasakit nga nagpaluha sa akong mga mata. Nililimao ang imong sad sa dihang ng uyab kapakan ako. Bitoon ihatag mga saadi mong gihimo. Apan sa pagminyo na to dili kini mao ang nahitabo kasakit o pagbako ang gihatag nimo kanako. Banako, banako, ipapaardi ko para maundang ang pagpangabuso. Banako, banako, ipapaardi ko panahon na para ipagpipisog ang katungod ko. This program is brought to you by Enhance Vision Optical, located at the first level of Limkit Kay Mall, Cagayan de Oro City. Papa RD, tabangi in taong ko bago kong minyo. Wala ko nag-expect ngayon ani di ka-aggressive ang akong bana. Kuan magugo Papa RD, virgin yug ko before ko naminyuan sa akong bana, wagi ko experience. And then during our honeymoon Papa RD, nakurat kay ko sa akong bana kay grabe kay ka-agresibo. Grabe man mo exhibition Papa RD, dili na ko kaya. Ug napagyoy higayon nga yan ang awaton ng iyang makita sa mga video. Gakatruma na hinong ko ani Papa RD. Every time mo gabiin na gakatruma ko kay dili ko makasabay sa gustong mahitabo sa kumbana. Love na ko siya Papa RD, pero unsa man ako ni nga di man ko kasabay sa iyang gusto. Istorya ni mong bana, imong istoryahan nga gaka